Hugot nga seguridad ang gipatuman sa 5 ka adlaw nga selebrasyon sa ika-19 ka tuig nga Pakaradjan Festival ug ika-55 founding anniversary sa Malapatan, Sarangani Province. Sumala sa Incident Commander sa Malapatan, nagmugna ang munisipyo ug Incident Management Team aron maoy magdumala sa paghanay sa security plan aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan. Nagbuog Incident Management Team para mahanay o maplastar ni ang Pakaradjan Festival karong simanahuna. So ang Incident Management Team gi-create para mohatag og igo og tarong nga seguridad, mohatag og kahapsay sa selebrasyon para sa katawhan ug pasiguraduhon na sadya pod ang selebrasyon na walay mga kakulian. May kabat sab sa 200 ka security personnel ang ipakatag matag adlaw aron magbantay sa mga aktibidad. Dungan niini gibawal ang pagdala og hinagiban, armas, illegal nga droga ug hugot sab nga gibawal ang pagpanigarilyo bisan asa. Naay gilatag ang Incident Management Team na mga security guidelines, no, sama sa bawal ang backpack, mga kutsilyo, no, imoagi gid mo sa security entrance nato aron ma-check ang tanan. Then bawal usab diri ang, of course, ang pagsigarilyo mismo sa event area because Red Orchid awardee ang Malapatan. Sumala ni Mayor Salway Sumbo Jr. anaa sa 10 million pesos ang gigahin nga pondo alang sa Pakaradjan Festival nga nagsugod Hunyo 17 hangtod Hunyo 21 sa kasamtangan nga tuig. Almost done ang preparasyon gani na nata sa tunga-tunga karon, no, ugma ang atong pageant night na atay mga artista. Niabot og all in all 10 million ang atong gasto. Mas bibo karon, malingaw ta ng mga tao. Mas malior kay may napoy mga kalingawan, napoy mga artista manipod. Ang Pakaradjan usa ka pulo nga magindanawon nga nagpasabot sa panaghiusa, pagsadya ug nagtumong sa pag-ila sa mga kasaysayan sa taga Malapatan. In the heart of changing lives kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.